Maigsoon, hapit na kita sa katapusan sa tuang liturhikanong kalendaryo. Mao nga ang pagsaulog nato sa Domingo, kapistahan sa Kristong Hari, mo ang signal niini nga magsugod na pud kita sa Adbyento, bag-o na pud ang tuyok sa tuang liturhikanong kalendaryo. Mo nga mga igsoon ato mga pagbasa karon, may tungod pud sa katapusan, mga katapusang adlaw. Mo nga sa tong ebanghelyo daw hadlok pamation. Mingon si Jesus, apan niadtong mga adlawa, human sa moong pag-antos mo ngit-ngit ang adlaw, ug ang buwan dili na muhatag sa iyang kahayag, ug mga hulog gikan sa langit ang mga bituon, ug mga tayog ang mga gahom sa kalangitan. Daw kahadlok pamation nga mong ngit-ngit ang bulan dili na maghatag kahayag, ang mga bituon, mga hulog, mga meteorites, mga tayog ang mga gahom sa kalangitan. Maigsuon sa maong pag-ingon sa tuang Ginoong Kristo nining maong matalimadon. Usa kini ka mensahe nga dili lamang naghatag kanato og kahadlok, kundili paglaom. Paglaom. Siguro makapangutana ta, nganong paglaom man na padali ka kahadlok mangani ni ana nga mapalong ang adlaw, ang bulan dili na musika, mahulog ang bulan. Hamay paglaom ana. Kay mga igsoon, kining ebanghelyo ni San Marcos gisulat kini sa panahon diin daghan kaayong mga Kristiyanong Katoliko nga gi-persecute, nga gitaral, nga nag-antos tungod sa kay Emperor Nero. Di na katong nga panahon, no? Dili ginatugot ang pagpadayag silang pagtuo. And there was even a story at that time nga nasunog ang parte sa dako nga parte sa ilahang empire. O gipasanginlan ni Nero ang mga Kristiyano. Muna ang gipang lutos sila, gipamatay sila. Inana ka persecuted ang mga Kristiyano kaniadto. Mo nga kini nga pulong maigsuon, ang pulong ni Kristo nga nagingon, human sa maong pag-antos, mungit-ngit ang adlaw, ang bulan dili na muhatag og kahayag, mga hulog ang mga bituon. Para kanila usa kini ka mensahe nga adunay paglaom. Nga sa ato paambot pasabot ang ilang pag-antos matapos, kining tanan mga wagtang, mga wala raning tanan. Muna nga ingon ko mga igsuon, kini nga mga pulong sa mga Kristiyano kaniadto, puno kini og paglaom. Kisama sa kingon sa ato pa, kini daay nga ang ato ang nasinati karon nga mga pag-antos, mga wala gihapon. Muna nga si Kristo miingon sa katapusan sa itong ebanghelyo karon. Ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang akong mga pulong dili gayon mahanaw. Ambot pasabot mga igsoon nga bisan pag mga wagtang ning tanan, mga wala ning tanan, adunay usa ka nga magpabilin. Ug mao kana ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga puno sa gugma ug kaluoy alang kanato. Siguro mga igsoon, kung ato kining i-apply sa tuang kasinatian karon. Ang atuang kasinatian sa pandemya, mawagtang na. Ang atuang mga kasakit, ang atuang mga pag-antos pipila na katuig karon, tungod dining pandemya nga atong nasinati, mga wala na. Pero bisan pag mga wala na ni mga igsuon, kung matapos na ni atong kasinatian sa pandemya, adunay usa ka magpabilin, ang pulong sa Dios, ang gugma niya alang kanato. Muna bisan pa sa taliwala sa pagbag-o sa panahon nato mga igsuon, unta ang ato ang pagtuo dili mabago. Ang ato ang pagtuo sa Dios magkalalo. Mamahimo unta kitang sensitibo siyang lihok sa ato ang kinabuhi.
Mingon si Kristo sa itong ebanghelyo, apan gikan sa kahong igera, kat-on ninyo ang sambingay. Inig kahumok na sa sanga niini, ug mangudlot na kini, inyong masayran nga duol na ang tig-init. Di ba, usahay? Labi na kung into farming ta, kabalo ta manguma o kabalo ta mananong, kabalo man ta sa mga sinyalis nga ginapakita sa ato sa mga tanong. Wala man tayo kahong igira diri, bisag sa ato ang mga kuan lang, bisag sa ato ang lataran lang, no, sa ato ang uma. Makita nato ang mga sinyalis sa mga kahoy, sa mga halaman, kung sila musalinsing na, kung mamulak na. Kabaluta nga moabot na ang tag-init. Inana ko daw unta kasensitibo ang ato ang pagtuo sa Dios. Unta sama sa tong kasensitibo sa kinahiyahan sa iyang mga senyales. Inana ko unta kita kasensitibo sa lihok sa Dios sa ato ang kinabuhi. Matag adlaw mga igsuon, ang Dios nagaawhag kanato. Matag adlaw mga igsuon, ang Dios nagapanuktok sa ato ang kasing-kasing. Na siya ato ang padayunon sa ato ang kinabuhi. Unta makabantay kita sa mga sinyales sa lihok sa Dios sa ato ang kinabuhi. Sa moong pangaagi mga igsuon, ang kalipay, ang paglaom nga ato ang ginapaabot, kanunay ang naa sa ato ang kasing-kasing. Kahinumdum mo mga igsuon sa nilabay ng Domingo, nangutana ang mga disipulo kung aha makita ang gingharian sa Dios, diin kininila at tuon. Ito bagang ato ang Ginoong Kristo, ang paghari sa Dios, ang naa sa ato ang kasing-kasing. Busa, nindot ipangutana mga igsuon, ang Dios pa naghari gayod sa ato ang kasing-kasing. Kaya ang paghari sa Dios, ambot pasabot niya na, nga ang Dios mo'y kanunay natong gihuna-huna. Ang Dios ang kanunay natong gihigugma. Busa mo igsoon, hindot pang malandungan, matag-adlaw ba ang Dios naghari ka nato? Ang Dios ba ato ang ginahigugma, ginahuna-huna kanunay? O kung mao ka na maigsoon, mao ka na ang sinyalis nga ang Dios naghari na kanato sa tuang kasing-kasing. Pero atong pangandoy mga igsoon nga dili lang sa tuang kaugalingon maghari ang Dios, kundi usab sa tuang isig katawo. Mo na nga atong iampo nga ang matag usa kanato ang hari mo ang Dios. Sa sunod nga Domingo sa ulugon na nato ang kapistahan ni Kristong Hari. Unta sa pagsaulog ug sa tuang pagpadayon sa itong novena mga igsuon, sa itong pagpangandam, sa itong pagsaulog sa kapistahan sa Kristong Hari, andamon usab nato ato ang kasing-kasing. Na si Kristo gayon ang maghari sulod sa tuang kasing-kasing ug huna-huna. Ug sa itong pagpadayon ni Santos Misa mga igsuon, mo ka natong pangayoon nga grasya sa Dios. Ta sa paghari sa Dios sa tuang kasing-kasing ug una-una, mapuno kita sa paglaom. Ang paglaom nagisangyaw sa tuang ebanghelyo, ang maayong balita. Karon. Amen. Palihog sa pagtindog.